after the pandemic, naman siya limited face-to-face. Right, right. Then, dili man pugso ng mga bata nga pa-eskwelahon. Tinood. So, isa sa mga estratehiya nako, hatag ko pagkaon. So, pagkabalo sa mga estudyante, ay, nani pagkaon, Everyday galuto yun ka para sa mga estudyante. kada adlaw gyud na siya. Para sa kuha, ang pagtudlo, dili man mamahimong epektibo kung walay sulod ang tiyan sa ato ang mga estudyante. So, bisan pa magmaayo kay kamo tudlo, pero gigutom na imong estudyante dili gyud nakapabinaw. Bisan naman kita dili ta katrabahog tarong ug wala kay kaon. Adik na, uban pa, si Chat at Oni. Mayong bungkag, this is your proud Bisdak Boy, Chito Samuntina. Dinhi sa social media ba no, daghan na gyud kaayo og mga teachers ang misikat. Isa na sa misikat sa social media, especially sa Facebook, ang usa ka teacher dinhi sa bag-ong anonang Diot Elementary School dinhi sa Bonifacio, Misamis Occidental. Misikat siya kay tungod grabe kaayo ang iyang ginabuhat sa iyahang mga estudyante. Iyahang pakanon, iyahang entertainon, og idamay pagyud ang mga pamilya sa iyahang mga estudyante kay makadawat gyud pod og grasya. Grabe kaayo ang advokasya ni ini nga teacher mao nang ako. Saludo kaayo sa iya og syempre kamo man gyud ang sige og request nga i-chit-chat na nato ning atong guest karong adlaw sa programang Binisaya sa chit-chat ato ni. Nakatapad na gyud nako ang pinakakuyaw nga teacher nga bisdak nga akong nailhan karon. Teacher Jeric Maribao. Hello sa imo, sir. Hello, good morning, sir. May bungkag sa imo, sir. Welcome kaayo sa ang bukid nga eskwelahan. Naganahan gani kaayo ko, sir, kay ganiha bitaw, no? Kaya nagsabay namin ni Sir Jeric na aman siya sakyanan ganiha. While ga-drive ko, ninyo ko, grabe ninyo ka-blessed, good sir, kay inyong lugar, grabe kanindot. Yes, No? amen. Amen. Sir Jeric, salamat bitaw kaayo. Thank you kaayo. Salamat. Salamat. Wala pa tanahuman, pero... wala pa. Anyway, Teacher Jeric, grabe ang imuhang nabuhat nung impact, especially sa klase sa style nimo no sa pagtudlo. Makaingon gyud ko nga quality education ang imong ginabuhat, Amen. Very, Teacher sakto. Jeric, no? Nailhan ka tungod sa imuhang number one kaning imuhang everyday nga feeding program, no? Kay daghan kay schools nga mo na ang problema ang feeding, feeding program. Feeding. Karon, Teacher Jeric, everyday galuto gyud ka para sa imong mga estudyante. Every day. Wow! Kada adlaw gyud na siya kay para sa kuha ang pagtudlo dili man mamahimong epektibo kung walay sulod ang tiyan sa ato ang mga estudyante. So bisan pa magmaayo kay kamo tudlo pero gigutom na imong estudyante dili gyud nakapabinaw. Bisan naman kita dili ta katrabahog tarong ug wala tay kaon, di ba? Yes. So isa na siya sa mga kanang ako ang nahunaw-nahan mag-meditate ko usahay kung unsaon ako pamahimong epektibo ko sa akong pagtudlo. Kay kabalon mo ko sa akong kaugalingon nga creative kay ko. Daan pa sa una sa high school. Creative kay ko mukuan magganahan jud ko magpalahi. Magpalahi. Oo. Magpalahi jud ko sa ako mga classmate kung magpasok sa project. Ganahan jud ko mag-observe ko sa mga borders. Ako gyud siyang palahion. So nadala na ko college until now. Ganahan ko nga sa tanang mga teachers, ganahan ko nga ma-remember ko ani nga teaching style. Sarap. Wow. Kanibang imuhang pagluto, Teacher Jeric, tagabuntag nimo ni ginabuhat. Yes. Unsa kang oras tigmata para magluto, Teacher Jeric? Alas 3 yun. Alas 3 sa Everyday buntag. na siya. Yes, everyday. Kaluyan sa Ginoo. So ako mga estudyante, oriented na sila kay dapat man ang pagpakaon. Dili siya madisturbo sa klase. Ang klase mo start sa 7:30, 7 o'clock, 7:30. So, alas 6 na o before 6 na sila diar. Ang imuhang usually gina-prepare, kinaadyo kay, siyempre kanon, di mo mawala. Yes. Kunya, sudan duha ka klase. Usay usa ka klase, duha ka klase, ug dahang grasya madawat. Tagpila ka klase nga sudan. Kunya, usahay na yung mga fruits. Naay mga fruits Na yung mga gyud, then fruits. vitamins. Vitamins. Naagi di ay. Naay vitamins. Wala ka hayahay yung taong sa mga estudyante. Yes, naay vitamins. Oy, nga. Ako ko vitamins, ang pag-ampurat. So, sila na sa vitamins. No? Kaswerte gid din taon. Na ba ni hugot ng imuhang pagpakaon sa mga bata, Teacher Jeric?
pinaka-simple nga hugot nako, inspiration being a teacher kay dapat epektibo ko sa ako ang pagka magtutudlo, epektibo ko sa ako ang pagserbisyo. Dayon kay kasara man ta mula by dress kalibutan, tapos dili po ko milyonaryo, dili po ko maka-reach out sa tanang mga tao, at least man lang sa akong pagkatao, ako ang ma-define ang purpose sa akong existence. Oh. So, dili man jud ko ganahan, dili man ni ako ang kuan kanang dream nga profession gyud. Dili. Ang ako ang ganahan gyud nga profession, Sir Chito, kay new reporter. Ganahan jud ko magkuan, ganahan ko mag-news anchor kay ang akong tito sa una news anchor man. So na-inspire po ko niya. Pero tungod sa kapobrehon, so wala po ko nagayran sa ako ang ginikanan nga mao ni path nga dapat na akong sudlan. Wala jud ako na-achieve because of poverty. So no choice ko, dito ra jud ko sa ako ang kung asa ko nagpuyo sa una na may college dito. Nag-working student ko sa eskwelahan. Kada gabi maghilo kog duha ka room. So alas 9 man na mahuman ang amoang klase sa gabi. So muuli ko mga alas 11 sa gabi. Mo duty na po pagka alas 4 sa buntag kay manilhig man na sa gawas sa school. And then right after ana, musulod pa jud kog usa ka balay kay para ma-secure ako ang breakfast. Kay kuan man ganang kulang lagi mi sa pagkaon. Ako sa pagkaon niwang kay ko sa una. Dira gyud ako nakuha ang ako ang ulcer hantod karon nakuha gyud ako. O nadala gyud po nako mo nang karon dili ko magpapasmo kay kanang kung ma-trigger siya sakit jud ako ang kuan ako ang tiyan. So after ana makasecure na ko pagkaon, after ana ato din kog printing shop. Kay mag-work ko mo na akong sideline. Mag-work ko as graphic artist. Munang kabalo ko karon sa technology, ana. And then pagka after alas 4, eskwela dayon. Kay panggabi man namo ang eskwela. Wow. Muna cycle sa ako ang college life sa una. Dili kaayo listo perting lisura gyud. Pero naka-survive jud ko gyud. Grabe. Pero sa nag-college ka, di ba? Sa Western Mindanao? Western Mindanao State University. Oh. Dito gyud ka nag-eskwela. Unya, Yes. Kay nahisgot man gyud nimo nga nag-working student kano. Kay si Teacher Jerry, okay lang ba nga mahisgot nato nga? Wala problema. Gikan ka sa matawag na nato nga ambot og broken family ba? Kay nagbulag man si mama ug papa nimo. Yes. No, grade 1 si Teacher Jerry nga nagbuwag ang iyang mga ginikanan. So si mama na lang nimo ang nagbuwag. Kung mama na lang ang nag-guide sa ko. Nag-guide sa imo. Pila mo kabuok magsuon ni Teacher Jerry? Upat mo kabuok. Second. Ikaw ang ikaduha. Grabe kaayo ako ang experience sa una. Muna nga karon isa sa mga na kuha na ko nga butan talag sakit. Kinig yung ulcer. Ang ulcer. Tungod sa kagutom. Tungod sa kagutom. Kay Ginoo ko pagkabuntag pa lang. Mangapi. Usahay. Di na nakapamahaw. Kay murag ang kape na lang may muhatag og kusog pero dili gid siya healthy. Oh, dili siya healthy. Ay, hala ka no. Oh, ingon na ana mo karon kay kanang di po ko ganahan basta akong estudyante. Pan sila. Mo na imong hugot. Mo na imong hugot. Nanang medyo na emotional ka Teacher Derek. Wala ka nang kuan dili ako ganahan nga ma-experience sa mga bata. Ako na experience. Bless you. Bless you. Kigwa ba de? Maglagot. Maglagot. Okay ra. Kamuha, nagkadungog mo sa gisulti ni Teacher Jeric. Kini ba, Teacher Jeric, kay nahisgot man nimo nga pangandoy nimo gid sa una unta mag-newscaster? Yes, ganahan jud ko nga. Matubang sa TV nga kay napo kay artificial nga voice. No? Ana. So makakuan gid. Oh. Okay naman kay content sa una, di ba? Magkuan ka. Magbaga ganahan po ko mag-MC. Ana. Mag-MC. So ganahan po ko ang ana pero kuan gyud nga ang ako ang na-realize nindot importante jud kaayo ang guidance sa parents when it comes to education. Kay sila may mag-guide sa imuha. So sa ako unfortunately ang ako ang parents wala jud siya. Sila ka-guide nasabta na po nako tungod sa kalisod pero wala jud ko nagayran og pabalikon pa na akong panahon ganahan jud ko mahimong newscaster. Pero pagkadawat na ako ani nga trabaho, at first, di ko ganahan. Wala di ko ganahig yun. Wala as in yun. Kaya di ko ganahan magtutudlo, magbuhat og mga IMs.
nangayo jud ko og guidance sa Ginoo. Kung nga Lord, nganong naabot man ko ani in taon. No? Nga tagay ko grason nganong naabot ko ani. Yes. So kadugayan ako ampo sus na mao di ay niya nga ako ang purpose. calling. Until nga naay estudyante nga ingon ako, Sir, i-upload yun na sa Facebook ang imuhang kanta. Ingon ana. So mao di ay no ako siyang gi-upload so mga kanta-kanta pa to. Until nga daghan kaayong nangita na nag-look forward. Nag-look So forward. ako kang gimuog kanta ni ako ang pagtudlo no. Ay, wow. Dito na Dito ako na. nakita ang akong potential as a teacher. Teacher. Charot. Yeah. Dito na nigawas akong Nasagol nimo. creativity. Nasagol gid nimo ang imong pangandoy sa una nga maski dili man gid newscaster but at least dili man kamera nga pang TV, Yes. kamera sa cellphone, daghan ang makakita, Teacher Jeric. Yes. So kaning imuhang ang nagsugod gyud og kailhan ang imuhang estilo sa pagtudlo kay naa na may cellphone, kamera nga pwede na ma-upload mga last year ra pod ni. Yes. Last Last year year, lang. after the pandemic. Right. So, isa sa mga estratehiya nako para ang ako mga estudyante musulod yun kay dili ba pugson hatag og pagkaon. So pagkabalo sa mga estudyante ay nani pagkaon Napagi-entertainment. Oh, nabi entertain mo Well, kanta pag yun mag-video kay hangtod nga ang akong mga estudyante nga mga yabag ug tingog ganahan sa pagkanta. Yes. Okay. Kuan man leadership is an influence. Exactly. Daghan kaayo pag-subaybay karon Teacher Jerry kaluoy sa Ginoo no. Dalay go ng Dios kay niabot na si Teacher Jerry og 1 million followers sa Facebook no. Pasabot ni ini milyon-milyon ka mga Filipinos ang na-inspire gyud sa imuhang advokasya Teacher Jeric no. Yes. Tawagon gyud nako ni advokasya kay grabe siya ka passionate pag-abot sa pagtudlo sa pagpakaon tinud-anay gyud kay kahibaw mo ganiha nagchika-chika Teacher Jeric well good drive no. Ang iyaha kay na may sakyanan ni Teacher Jeric. Anak ko, sir, kanang imong sakyanan unsa ni katas ni sa vlogging. Kabalo mas tinuod inutang din ni Teacher Jeric giloan ni niya. Kay ang rason ni Teacher Jeric dili although naa nay mga musulod nga ads or kwarta sa Facebook, ang kwarta paingon in tawon sa iyahang mga estudyante. God bless you, sir. Nganong na-emotional naman po. Ay ko pa ilaka, sir. Naglagot. Dagang kayo mag-istorya sa ako ang mga bata. Ako rin gipangwartahan. Nung masakitan kayo. Kumuato mo sa among balay, ug unsa to akong balay sa una, maurag yapon hantod karon ang ako waging kwarto kay wala na ko na istan og floor mat. Pero, ang mga gamit din sa sulod sa classroom ni Teacher Jeric, iyahan eh. Nangutan na gani ko ganina, ni anak ko nga, sir, kaning mga Bermuda na amang gani siya yung mga artificial grass nga gipamalit. Imuha ni personal ni mo ni nga gipamalit Teacher Jeric. Yes. Maka-afford man ko kay tungod sa mga grasya nga akong nadawat. So ako siyang gibalik. Tinuod. Weekly ni mo nga budget para sa imuhang advokasya, Teacher Jeric, pila man usually ang ginabudget nimo? More or less, kuan gina siya, kabat gina siya og 10. 10,000. Sukad nga mas nailhan ka, mas daghan na pud og grasya ang mga niabot, especially sa mga estudyante din ni Teacher Jeric, no? Isa sa estudyante ni Teacher Jeric kay na-grant og scholarship. Yes, amen. Pwede ba na ako istorya ang Yes, kayo. Kuan siya kanang she is a Muslim living in Saudi Arabia. So dili siya magpa-announce sa iyahang name. Sa iyahang business. Mados Beauty Salon. Wow. Naa siya mga business mga dito sa Salamat, ma'am. kuan. Mados Beauty Salon. So nag-chat sa ako, iya po kong gi-interview, ginagmay. Then mo rin ito yung purpose ti ay. Dagan kayong salamat kay wag ko ka ga-expect na tungod ra ni Sir Jeric makadawat ko scholarship. Intaw nag-video call mi nakahilak biya punta ko kay wala jud putang ko ga-expect nga naay isa ka kinabuhi nga mausab No. tungod sa ako ang
ginabuhat. Ito nga grabe jud kaayo ka. Kuan ka ang impact sa ako ang mga nasugdan. No? Ay, congrats sa imo, Teacher Jeric. Mao ni imong purpose gyud. Yes. Maogid ni ang imong purpose ang ma-inspire pa ang ubang mga teachers aron nga somewhat at least masundog ang imong style sa pagtudlo. Hopefully tanan makahatag og pagkaon pero dili magyud tanan. Oo. Pero mag-feeding pibi po ko whole school. Whole school, Pero yes. dili siya everyday. Mga in a month, mga thrice a month, twice a month. Pero dakong tabang na ang ubang yan ni Yes. Sir maabtan og once a year. Oo, lagi. Oh, no. Dayon si Teacher Jeric na akay duha ka anak. Na ako'y Tama. duha ka anak. Bisag ingon ani ako ang behavior pero nakakuan jud taong ko Nakaliwat. Nakaliwat jud taong ko and contented na ko nga bisag single pa man ko. Single kanang- parent, yeah? Single parent, separate mi sa separate mo kuan sa sa mother sa mother. ako ang kuan mga anak. No? Kay Si Thea og si Josie. Si Thea og si Josie. Yes, tiya karon 4 years old na og 2 years old. Pero ang wala ninyo nahibal-an kay medyo layo-layo man diri. Si Teacher Jeric dili na siya makauli taga-adlaw. Dili. Ang iyahang duha ka anak na adito sa ilaha every weekend lang one day ra ka makauli, Teacher Jeric. Yes, no? mo na nga. Usahay na nga doy po ko nga ma-transfer ko ba kay within 5 years kanang ang akong anak wala na sana og tapad sa akong dito ra gyud na sa siyang lula. Mo na nga nya pinaka-crucial part biya sa kanang sa mga bata ang dapat as early as kuan mga 5 years old dapat naay foundation kay kung once mudako na sila so nanay distance Correct. so dili na gid kay nimo siya makuan No? mm. Kani Teacher Jeric mag-closing namang yun, no? Graduation na si imo kay ang mga estudyante ni Teacher Jeric grade 5 and 6. 5 and 6 so sa grade 5 adunay 9 ka mga pupils sa grade 6 walo pod No? so walo ang mo graduate karong tuiga. Nga dili na nimo magunitan, dili na sila under. Mingawon pug sa Oo, mingawon ko kay bisan pa mga badlungon ning mga bataa. Pero kada adlaw di ako mag Ako tugoy. Kung ana na mga sa puton kay mga bataa ba pero wala gyud sila katilaw na kung kose, mga bunal, mga anak kay professional biyata. Dayon wala po ko'y right nga mubunal. Kat tambag-tambag halos taga-adlaw magsikog tambag ani nila nag-abot ninyo manghinlo lagi mo ba yung ana. Kare kinaaman siya kayo walo ka estudyante nga mo graduate na, Yes. dili na nimo makasabay. Unsa may imong gusto nga i-advise sa ilaha, Teacher Jeric? Ang akong advice kining mga pinalangga nako nga mga estudyante, importante jud kaayo nga bisang asa man ta padulong, dapat mo sampit gyud ta sa Ginoo, gayran gyud ta sa ato ang mga pangandoy. Ug dapat isuportahan gyud nato ang ato ang pamilya sa kanunay. Permintin niyo dalhon ang akong gugma, ilabi na ang akong pagtudlo sa inyo ha kung unsaong pag-ampo kanang sampiti ang Ginoo permente kay siya lamang ang makagiya sa ato ang mga problema. I love you all. Pero tama dayan ay namduman lang nako. I hope nga dili ra gyud ka ma-offend Sir Jeric sa akong pangutana pero na-curious lang ko sa imong mata. Yes. Unsa may nahitabo sa imong mata, Sir Jeric? Nakuha na ko na siya. Napuling. Ay, Napuling na siya kay agi ra ko sa agianan, then naay balas nga ning sablig ba sa ako. Ako din gilugod. Na-infect. No, wala siya na treat dayon. Yes. Then nga ani na dayon siya dayon. Last doctor nga nag-check sa ako ingon siya nga dili na daw siya mutakod sa pikas mata ni ugat na daw siya. Then dili daw siya mas-scrape unsa na mas-scrape. Kuha siya kinanglan siya og operation. And ang operation daw 50% chance nga success or 50% nga dili. So mas maayo nila pasagdaan. Then og naay mga event, mag-contact lens lang daw. Og hantod karon wa jud ko kasuot ang contact lens. Pero apektado ba ang imong Yes, apektado siya, blurred siya. Dili siya totally blind gyud. okay. Blurred siya, makita ra kog figure. So ang klaro lang nimo isang right side. Yes, ang right side. Wow. Then karon thanks God kay naay usa ka eye surgeon nga follower nako nga mo check up siya nako this month after the graduation, this 28.
So, check up po niya nga ako ang mata, din og kinahanglan siya operahan niya for free. Nindot kaayo. thank you, Lord. Hinaot nga mawala siya pero dili gihapon, okay ra gihapon kay Yes. kuan, okay ra man po ko wala man ni siya nakapababag Sa sa imo, ako ang pagkuha sa kong pangandoy. No? O sa imo ang pagtabang. Yes. Ay, Si Dr. Jan. si Dr. John. Dr. John, thank you kaayo. Maraming salamat po kay Manila. Dito. Daghang kayong salamat sa imuhang pag-inspire sa mga sir. Padayon sa imuhang kamaayo. Kung unsa man imong mga desisyon basi ganahan kag i-pursue imong pag-newscasting pero ayaw Oy, na kay ayaw na. gwapo na kaayo ning imuhang purpose. No? Marag naa na gid ka diri. Yes. Naa na gid Teaching ka is diri. more than newscasting. Ang Yes. ang newscasting mag-inform ra kag information, but Right. in teaching you change the lives of our pupils. Wow, very well said. Last na lang ang imuhang message sa tanang mga gasuporta nimo. Itagalog na lang kay Tagalog man ang imuhang audience. Sige. Magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat sa suporta at pagmamahal sa 1 milyon na sumusuporta sa akin sa social media. Dahil sa inyo, naging instrumento ako sa pagbibigay ng epektibong serbisyo sa ngalan ng edukasyon sa ating mga mag-aaral. So, maraming salamat at hindi ko ito makukuha kung hindi dahil sa suporta ninyo. Thank you so much and God bless you all always. Hey, salamat Teacher Jerry. Uy, palakpakan ninyo si Teacher Jerry.